Latok-latok. Huwag ka magsulti nga. Magsulti nga. Umana ka. Ate, asa kang bayot, ha? Kaya. Ate, akong pabuto na ako dito, eh. Asa ka, ron? Maapikan ko sa kong asawa nila. Bahala na. Kultok-kultok na rin. Parang kwarta sa ko. Asan ko si Didi Junior? Sabi, gamitin ba? Gamitin kayo ba? Ayaw, di ba? Saan yung batuhan rin? Uy! Pagti magaguma. Pero, okay na kayo mag-inom sa kuya. La. Ano, ito si Junior. Pero, okay na kayo. Inom ng sad. Gago! Okay, it's okay. Abit sa ito. Kulumig lawas niyo. Ay, tagkukisig lawas mo niya. Tumbukon. Labi. Dako kayo niya ka ba? Balik! Uy, Junior! Mauna ba ka na skuli? Lah, Sir Sayo. Unsa ka? Ngano ka ni siya? Uy. Ikaw na. Hi! Kinsa ka? Irong gato kamay pautas na ni boy. Anong nga? Bakit? Kani mo kali kuli man siguro. Ay, for sure. Quality din. Ikaw di kuli. Ako ama sa lawas ang mukha kag. Nag-gym ka no? Si... Kirmik tipitan ka na. Kabaw na ka. Kuyawan sa tanin. Exercise ka. Ikaw na di kuli din. Yeah, boy. Ay! Kagilok sa dana. Kasi gilok kayo. Uy. Di ka din ba eh. Ay, kung saan may dugayan Istog sa palayo sa gugamay. Palayo sa gugamay. Ay, siya kayo. Mang lipstick sa mga diyo na. Yan na po ito. Sa mayuta pura magdingi mao kung sa puti yung kay tunog unsa. Sabi, Mang lipstick sa kuki. Para buko mo ho. kuhan sa... Mura bukos buaya. Sabi nga. Batuan yung ibon. Ay. Yeah, boy. Dali sa diha iki makadal ko sa asawa. Kan. Okay na yung please. Dili ko ano niya. Dali makadal ko sa asawa. Istiham ahap. Unsa naman imong Ano mahadlok mo nga? Mang lipstick ko para puwasan na yung mga... mura naman kag si Joker. Mawad-am sa tanimo gana. Okay na eh. Ngano nagkampat man na. Okay naman ang pagka-lipstick ka. Uy, unsa day ka? Oh, sige na lang gon at least buwa kitag nabit. Dili sa dana eh. Sa dana. Yeah, boy. Tay. Patay kita ka na tay. Kita ka na tay. Ano sige. Nami tao. Tay. Patay. Padit ata tay. Huwag mong sabukan. Masisira ang buhay. Mo ay bansin sa ata tay. Dapat ni mo. Dapat ni mo. Okay ka na. Nang may tao. Balik tayo. Balik tayo. Dari talaga. Hindi, bigyan ka ba ito? Dali, dali. Dili tao. Asa. Kami nag-iikuan. Okay. Mabali lang ka. Ito ubos. Para ta ubos. Ay. Ubos na yung mga
bata. Waduh. Ya, ano? Macam nak payah lagi. Tay, Ya, aku bilang. apa tu? Kena masak kan? Tulit tu lah. Ini, alin ini. Oh, dari. Dili. Arin ni. Dili. A few moments later. Latok-latok. Huwag ka magsulti nga. Magsulti nga. Mana ka. Sige ini. Lapag. Hindi na ko ni mo.